Nakatigom og 20,000 pesos ang usa ka batang babay alang sa iyang tinguha nga mapanalipdan ang critically endangered Cebu flower pecker. Ila-ilahon nato ang 9 anyos nga giilang conservation champion sa wild protection pinaagi sa report ni Alan Domingo. Bata pa man, apan dako na kaayog na himo sa pagpanalipod sa kalikupan ang 9 anyos nga si Gail Lim. Sa linghon nga Panginaron, nabihag na ang iyang kasing-kasing, ilabi na sa langgam ang talagsaong Cebu flower pecker nga makitaan sa lungsod sa Alcoy ug sa Bukirang Barangay Tabunan sa Cebu City. Kaniadtong 7 anyos pa lang siya, nasuta ni Gail ang kahimtang sa Cebu flower pecker nga critically endangered na. Hinungdan nga mihimo siya lakang aron makatabang sa pagsalbar nini sa dili pa uwahi ang tanan. Pinaagi sa hugot nga suporta sa iyang mga ginikanan o grupo sa mga artist nga sama kaniya aktibo sa wildlife protection. Nakatigom si Gail og 20,000 pesos. Nakikita ang bata sa forest ranger sa Nugas lungsod sa Alcoy ug iyang gitunol ang natigom atol sa fundraising. We raised 20,000 pesos, which may not seem significant to some people, but the effort behind it is really what I'm happy for. Nahimong voice of the voiceless si Gail, mitambong siya sa mga tigom nga naghisgot sa isyu sa kahimtang sa wildlife protection. Suma ni Gail, gusto niyang mapaabot sa katawhan ang pasyon alang sa mga hayop sama sa flower pecker. The Cebu flower pecker was critically endangered, and also I learned that it has less than 100 individuals from my further research. Every species is important here in the ecosystem because if you remove one species, then the ecosystem will be disrupted. Even if it's in a small way, the forest, the habitat really would not be the same without even one bird or plant or animal. Gihulagway sa mga tao nga naglibot kang Gail nga aduna kini talento sa art ug usa sa iyahang masterpiece mismo ang iyahang painting kalabot sa Cebu flower pecker. Alang sa batang si Gail, ang iyang advokasya sa wildlife protection pagpakita usab sa dako niyang gugma sa Dios. Buot niya nga mahimuot ang Ginoo sa iyang tanan nga gihimo. Jesus loves you. And second, it's not too early or too late to begin conservation. Like, I started when I was 7 years old, and you can start too. No matter how old you are, you can start now. Nagplano si Gail nga makikoordinate sa lokal nga kamahanan alang sa iyahang advokasya pagluwas sa flower pecker. Panapos si Gail ang pag-awhag usab sa katawhan nga magpakabana na. Karon na. I would like to thank the organizations who supported our cause for the Cebu flower pecker, like KMYLB, Philbayo, and the local artists of Cebu who partnered with us for the art workshops. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.